Dalandang. Ano siya landang? Sunod. Next is di mo focus ang kuan. Sige nga na nete. Kamutse. Kamuti na eh. Tara, kamuti. Ikaw na pala. Kamay ta. Next is the water kisses. Asa man mabago? Water kisses. Water kisses mga besh. Mine na lang ta. Mine. Next is the kamuting tapol is by Yulets. The kamuting Yulets. And then the kuryoso is tipak-tipakin. Kuan na to. Kuan wala maklaro. Kuryoso sa kuan niya ang kanig gabi. Ubi. Sa ganito? Gabi. Ay mata, niya. Sunod kay usa ka sipi nga saging. 100, 20. Ay lagi bangon. Usa ka sipi nga saging. Flash. Saging na siya, saging. Next is datuno. Espeso na to, no? Kailangan espeso kaya hindi niya siya matao binignit kung dili espeso. Next is asukar. Asukar 1/4. Tag 3 siyang 1/4. Sa kilo di ay. Para sa kadaghanan, apil ang silingan. O sa kilo. Og saguran o pahumot. Vanilla. Gikan sa merkado. Vanilla na siya kana para humut-humut. Dayon. Padaplen. Sunod. Ang sunod mga bisi kay kanis yang gigaling nga Mga bishi.
na ilang isagol dia. Katungkuan, pasas. Mana? Mana?